What's up mga bay, mga gaw? So nato diri karon sa San Antonio. So birthday ng pinsan ko si GM. So welcome to my channel. Hindi lagi. Tumaya bola ha. Ang sama, mana? Mana ka? Ang mana? Awit mo.
Isa na manaog. Ambe. Ice cream ra ba na? Wala na nagahi. Ice cream? Ice. Mayabuna. Meron niya. Kaya ako pang iyong. Saka ko daw. Saka? Saka? Hindi lang naluto kong lechon. Kami nalay kulang. So guys, nandito tayo ngayon sa bahay ng tita ko dahil birthday ng anak niya na si GM. So, medyo ano sa bundok sa mataas siya. Kaya tayo sa taas. So nata din karon sa San Antonio, Siquijor. So ngano na ako din karon guys, birthday ni GM. Di na ako nalabot. So birthday niya karon guys, monang na ako din karon, di ba? So morning lang balay guys, yun eh. Nata sa kwan guys, sa medyo layo ta sa syudad, sa lungsod. Manay lang kwan guys, ilang hacienda. Hacienda nila GM, no, mga laga na nilang manok guys. And then din naiga kwan guys ga lechon. So morning kaon na mo niya guys. Kamera ni GM magkaon na ning sa kalechon. So mo ni si Auntie Inday, igsoon ni sa akong papa. Hi! Manay lang balay guys. Kani si Uncle Jerry. Wala. So, muna na ako din guys kay birthday mo ni GM. So, invited me guys. Invited me sa ilang birthday. Ay, sa iyang birthday. So, medyo layo sa lungsod ang ilang kwan guys, ilang balay. Mas lami man pod magpuyo sa bukid kaysa lungsod. Diba? Lami pag kalsada guys. Ako na tayo. Lami pa ng kalsada din guys, kay dili kon ba? Dili lagi siya kanang rough bitaw, rough road. Ingon lagi sa akong lula ganina, ni sakay sa akong motor. Dili lagi na motor, mura ra nagkot sa pinan. Unsa nga, dili man lagi ni gakwan, dili man lagi ni kanang gauntol-untol, unsa gan mara ginana untol-untol no. Dili gauntol-untol lagi daw. Kay di man gud ko nang dalan, dili siya rough. Asay mo 100M? So, di na guys, mo po na siyang isa ka kitchen nila. So, naigaluto di na. Guys, mulan tami. Na akong papa dito guys. So, sila galuto karon dito. So, dito ang highway. Mana siyang highway nila guys. So, medyo dol-dol lang siya dito sa kayo layo. Karon paingon may sa hasag ito. Ponong. So, Mahalang punong. magkonsa daw si GM, magdagkot daw siya. Dili ka ng dagkot niya, kuha na ka ng drugs ang dagkot sa kuan tanong ay unsa gina ka ng kandila. So maadto karon, so hulatan sa mo iyang mamagpapa kay magkuha pa daw motor dito. Dito.
So, mga 3 meters, ay, pila ka kwan, kilometers. Murag 3 to 4. Oh, mga 4 or 3, 3 to 3 or 4 kilometers lang daw. So, dollars siya guys. So, mga to na mo karon. So, nya na po guys. So guys, may magandang view dito, overlooking. So yan po yung bahay nila tita. So may overlooking dito, makikita natin. So ito mga kasama ko, mga pinsan ko to. Yeah. Ayan, mga pinsan ko yan. Ma'am. So may magandang view dito, oh, makikita natin. Okay. Unsa ganini nga kwan, di Dumaguete, no? Dumaguete ang Cebu. Nakikita mo yung Dumaguete tsaka Cebu. So itong bahay na to guys, wala na siya walay gabantay. I mean walang tao. Walay nagstay din Pero kana siya. Pero nagyapoy-gapoy. Ay may nagyapoy. Marag ila lang kwan ba? Adto-adtuan lang bitaw. So yan, makikita natin ngayon. So walay tao din ni karon guys. Trespassing among gibuhat guys. So ayan guys, yung view. Ayan, makikita niyo. Makikita ninyo ang Dumaguete. Ay, Dumaguete no? Dili. Dumaguete tsaka Cebu. Then, yung side niya, makikita nimo yung Bohol. Puro tourist nang narito pa naman. Yan. Panaog na ang Sige na. We thank you for the 40th birthday of my son. Lord, please give him a strength, guide him, especially every day in his life.
Lord, we ask your presence and your Holy Spirit to be with us today. And Lord, we thank you for the food that we able to partake this evening. That this food will give us strength, and this food will give us stronger enough to stumble our everyday life. This we ask through Christ our Lord. Amen. And the Father, Happy. Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Gian! Blow, blow! Wala na! Blow na ba? Oh, blow, blow! Kantol, ma'am! Kantol, ma'am! Oh, lagi. Dala ko lang, dala ang last mo nila. Dara, last concert. Kanin, sir. May last, sir. Last nila concert. Oh, may last nila concert. I'm back guys, so muna nila bilhin karon guys. Ako nga siya. Kanawagan hindi ko. So napa siya nabilin. So din sa tubangan wala na. So muna yung birthday boy. So mana ng party niya. Manang birthday party. So muna yung nabilin karon. Muna yung mga salin-salin. Muna sa rin salin. So guys, tama na ta din karon. Kulatin ninyo akong next vlog. So, kasi mag-vlog ka din sunod sa Siquijor, mga tourist destination. Muna tong next video. So, see you on my next video guys.